Duna kunoy usa ka pari sa Katoliko mga kaigsuonan nga nikasal og pulos babae nga maingon tangpunga nga sex marriage, no? Same-sex marriage mga kaigsuonan. Alright, so wala sa kunit tuo mga kaigsuonan, no? Sa before after sa ilahang nga mga chat diri kanako, ako sa gid nang hatagan og mga paghigayon nga ako pangutana or makasaksi ug makatanaw gayud kung unsa gyud ka tinuod kanang usa ka pari nga nagkasal og pulos babae mga kaigsuonan. Okay, unang-una ato nang nakita sa social media o ato na sad na verify sa mga kadagkuan sa ato ang simbahan, labi na gyud sa ato ang mga kadagkuan simbahan ditong lugar nga diin nahitabo ang maong kasal. Okay, so mao kini mga kaigsunan didto kini nahitabo sa Tagum City, Davao del Norte, no? So ato nakita gyud naa gyud nga usa ka pari nagkasal og babae pulos mga kaigsunan. Ang pangutana, tinuod ba brad nga katong mong pari usa ka pari sa Katoliko? Alright, so ang tubag nga ni mga kaigsunan ato sa ningi paila-ila kung kinsa ni siya nga pari. Inyo makita sa social media, mura sa gyud siyang pari kay naggasutana mga kaigsunan ug blessing sad. Okay. Kaning tawhana mga kaigsunan dito sa Tagum City, Davao del Norte, usa ni siya ka pastor sa solemnizing pastor mga kaigsunan at LGBT Christian Church Incorporation, no? So in fairness sa tanan nga nagpaminaw karon nga mga LGBT, no? Wala ko nag-discriminate kaninyo nga kanang sa unsa inyo ang status. Wala ko ato lang nga tagag issue kining maong kasal. Okay, sa simbahang Katoliko wala nagtugot ang atong simbahang Katoliko nga pwede kaslon ang babae og babae, lalaki og lalaki, no? Alright, so kinsa man ning pariya mga kaigsunan, gitawag sa siya pare o reverend. Siya si Father Crescencio Agbayani, no? Reverend Father Crescencio Agbayani, no? Dili siya pari sa Katoliko. Mura lang pud siya pari tan-awon kay nagsutana man, no? Okay. Brad, unsa man di ay imong maingon nga dili gid siya pari? Ato na ni siyang na clarify mga kaigsunan sa iyang Facebook or sa mga social media nga ang iyang Facebook mga kaigsunan mo na si Father Crescenciano Agbayani unya sa iyang details dito usa siya ka solemnizing pastor at LGBT Christian Church Incorporation. Okay? So, nganong maingon man ta nga dili gid para sa Katoliko, unang-una very wrong yun ang procedure sa iyang pagkasal mga kaigsunan. Kay ang pari nga magkasal, pari sa Katoliko, kaslon paminaw mo aron nga dunay mangutana ninyo ug makita mo makatubag na mo mga kaigsunan. Ang pari sa Katoliko kun magkasal, white gyud na ang sutana mga kaigsunan. Puti ang kulor sa sutana nga sulubon sa pari. But ang gisulob sa pari nga to ang LGBT Christian Church Incorporation, ang iyang gisuot red nga sutana muna nga di siya Katoliko. Ikaduha, ang iyang gibuhat sa blessing mga kaigsunan, naggamit sad siya holy water. Gisuno-suno sa niyang procedures pare nga Katoliko nga tinuod nga mogamit sa holy water. But dili sakto ang procedure kay didto gibisbis sa ulo mga kaigsunan, which is wrong. Kay ang pari kon magkasal, bendisyonan, blessingan ra gyud na ang duha ka kamot sa couple mga kaigsunan. Dili diri sa ulo, no? Kay bunyag man ang diri sa ulo mga kaigsunan, no? Unya ato na basahon mga kaigsunan nga dili gyud maayo ang kaslon ang pulos pareha, no? Same-sex marriage mga kaigsunan. Klaro na kayo nga katong maong pari nga nagkasal
dili og dili to iyaha sa Katoliko. Amen. No, so mo na ako ang tubag sa daghan nga nangutana mga kaigsunan, no, aron sa ingon nga mapalinawan mo nga dili dito pari sa Katoliko mga kaigsunan, no. So daghan ning salamat sa inyong mga pagpaminaw mga kaigsunan nini nga tuang kagabion nga pagbutyag sa kamatuoran kini si Brother Ariel Andrada mga kaigsunan, no. Daghan ning salamat sa inyong mga pagpaminaw ug pagpamati sa tuang ka pagbutyag sa kamatuoran mga kaigsunan. Ug nya sa sunod higayon at ang inasab ang tuang programa. Mayong gabi and God bless us all mga kaigsunan.